Sa ngalan sa Mahanug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita nining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dakong miyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong sala akong dakong sala. Pusa nagahuyo ako sa Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong ngiyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom ug walay kinutuban nga Dios, pinaagi sa imong bugtong anak, imo kaming gihimo nga bag-ong binuhat alang kanimo. Itugot nga nangamuyo kami nga labi kaming mahiusa kaniya nga nakighiusa sa among kinaiya. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ug makasalig kita sa Dios nga bisan unsay atong pangayuon kaniya, sumala sa iyang kabubuton, patalinghugan gayud kita niya. Ug sanglit na sayod man kita nga mamati siya kanato, masiguro usab nato nga iya nang gihatag kanato ang atong gipangayo kaniya. Kun may makakita sa iyang isig ka magtotoo, nga nakasala, apan sala nga dili musangput sa kamatayon, kinahanglan magampo siya sa Dios. Ug hatagan sa Dios ug kinabuhi ang maong magtotoo. Kini alang lamang ni adtong nakahimog sala nga dili ikamatay. Apan adunay sala nga musangput gayud sa kamatayon. Ug dili na kinahanglan nga magampo pa kamo alang niini.
Sala ang tanang buhat nga dili matarong. Apan adunay sala nga dili musangput sa kamatayon. Nasayod kita nga walay anak sa Dios nga magpadayon sa pagpakasala. Kay manalipod man kaniya ang anak sa Dios. Ug ang yawa, dili gayud makahimo kaniyag dautan. Nasayod kita nga iya kita sa Dios. Ug nga naulipon na sa yawa ang tibuok kalibutan. Nasayod usab kita nga mianhi ang anak sa Dios ug mihatag kanatog sa labutan aron makaila kita sa matuod nga Dios. Ang atong kinabuhi anaa sa matuod nga Dios sa iyang anak nga si Hesukristo. Siya ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Mga anak, likayin ninyo ang mga Diyos-Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa iyo. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo ug usa ka bagong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipayang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadiyang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila o pagdaig ngadto kaniya, tinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod. Ug gidayanan niya mapaubsanon ug kadaugan. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Paawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios manaa sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanan nga nagtuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Ginoo manaakan ninyo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Himayaw ikaw, Ginoo. Humani ini, si Jesus ug ang iyang mga tinun-an nangadto sa lalawigan sa Judea. Nagpabilin siya didto pipila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan didto sa Enon, dili layo sa Salem, kay daghan magtubig didto. Nangadto kaniya ang mga tao ug sila gipamunyagan niya. Niadtong higayuna si Juan wala pa bilanggua. May mga tinun-an ni Juan nga nakiglantugi sa usa ka Hudeo mahitungod sa seremonyas sa pagpanghilinis. Busa, miadto sila kang Juan ug miingon, magtutudlo, nahinumdum ka ba sa tao nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan, nga imo ganing gihisgutan? Namunyag na siya karon ug nangadto kaniya ang tanan. Si Juan mitubag, walay tao nga makahupot og bisan unsa gawas kun ihatag kini sa Dios kaniya. Kamo mismo maoy akong mga saksi nga ako miingon nga ako dili mao ang Mesiyas, apan gipadala ako pag-una kaniya. Ang pamanhunon mao ang tag-iya sa pangasawunon. Ang higala sa pamanhunon maghulat kaniya ug malipay siya inig kabati niya sa tingog sa pamanhunon. Sa ingon niining paagiha, mahingpit ang akong kalipay. Kinahanglan siya muuswag ug ako muus-us. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Pit Senyor. Kung makahibalo kita nga adunay laing tao nga nagbuhat og mga maayong binuhatan sama sa atong gibuhat, unsa man ang atong sagad nga reaksyon niini? Malipay ug madasig? Kay tungod, we know that the goodness we have done is growing, o baka mubati kita og kasina, thinking nga malabwa na kita o dili na mapansin ang atua nga mga pagpaningkamot. Mga igsuon, kining mga pangutana nag-auhag kanato sa pagsusi sa atong kasing-kasing sa paghimo niining mga butanga. Do we do good and serve for God's glory or for self-aggrandizement? Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon, tin-aw kaayo ang giingon ni San Juan magbubunyag. Dili ako ang Mesiyas. Wala niya giangkon ang dungog nga dili iya. Wala siya nagpakasiya sa dili siya. He never claimed the spotlight. Rather, he pointed to the light, the Santo Niño. Jesus, the one who is greater than He is. Nga bisan siya gani, dili takos sa pagbadbad sa mga higot sa iyang sandalyas.
And this is authentic act of humility. To acknowledge one's real identity before the one who gave us our identity as children of God. Nasabtan ni Juan ang iyang misyon. Siya mag-uuna lamang ang tingog nga nag-andam sa dalan sa pulong nga nahimong tao nga karon atong gisimba ang balaang batang Jesus. Mga igsuon, sa kalibutan karon nga puno sa pagpangita og dungog, likes, recognition, padaghanay og views sa reels ug post sa social media accounts, nga gani diha na lang usahay maglibot atong kalibutan kay halos nahimo natang tanan nga content creators. Usahay, lisod na kaayo ang pagpaubos. Kasagaran gusto nato nga makita, ma-recognize, mailhan og daygon. Mga igsuon, walay sayop ana. Ilabi na kun kana nakapakaylap sa maayong mga binuhatan. Apan, di pa hinumduman kita ni San Juan magbubunyag. Our identity must be rooted in Christ, not in ourselves. Kay usahay mga igsuon ko diha ni Kristo, makalimot kita nga ang tanan nga anaa kanato gasagikan sa Dios. Ang atong mga talento, kahigayunan ug panalangin, dili nato personal nga panag-iya. We are stewards, not owners. Gisalig kini sa Dios kanato arong gamiton sa pag-alagad, dili sa pagpasigarbo. Mga igsuon, dinhi maslaom nato nga masabtan ang kahulugan sa atong debosyon sa Santo Niño. Ang bata nga Jesus, wala miabot isip usa ka gamhanang hari, kundili isip usa ka bata. Humble, simple, and loving. Sa Santo Niño makita nato nga ang gahom sa Dios makita sa pagpaubos ug gugma. Mo na mga igsuon ko diha ni Kristo, atong ipadayag that in Santo Niño we are one. Sa atubangan sa Santo Niño, walay labaw ug walay ubos, walay sikat ug walay wala mailhan. Kitang tanan mga ubos nga deboto, pruweba ana, kitang tanan mo kaway-kaway sa atong mga kamot sa pag-awit nato sa bato balani, kay kitang tanan nanginahanglan kaniya. Sa atubangan sa Santo Niño, kitang tanan anak sa Dios, usa ka pamilya. Nan mga igsuon ko diha ni Kristo, kung tinuod nga in Santo Niño we are one, wala na untay luna ang kasina, panagbangi ug pagpakigkompetensya. Ang atong tawag mao ang service, unity, and humility. Mo na mga igsuon ko diha ni Kristo, hinumduman nato kining pulunga nga simple apan lawom kaayo nga kahulugan. What you are is God's gift to you. What you become is your gift to God.
Sama kang San Juan nga magbubunyag, gamiton nato ang atong mga gasa, dili alang sa atong kaugalingong dungog, kundili aron magdala sa mga tao kang Kristo. Let Christ increase in us. Busa mga igsuon, sa atong pagpadayo ni ining santos nga misa, mangayo kita sa grasya sa awareness and humility nga makamatnon kita sa presensya sa Dios sa atong palibot ug diha sa atoang kasing-kasing ug hinaot nga sa atong mga pulong ug sa atong mga buhat dili kita ang makita kundili si Kristo. Sa atong pagsaulog sa Fiesta Senior, makita unta sa katawhan ang tinud-anay nga pagdebosyon ngadto kang Santo Niño diha sa atong mga buhat sa inadlaw-adlaw ug dili lamang sa atong Facebook stories and posts. Ug sama sa mga pulong ni San Juan magbubunyag, makasulti unta kita. He must increase, I must decrease. In Santo Niño, we are truly one. Manindog pala yun. Si Juan nga magbubunyag, nagtanyag kanato og hinungdan aron paglipay diha sa Ginoo. Isip usa ka katawhan nga nahiusa sa pagtuo. Atong sundugon ang pagkamapaubsano ni Juan ug magmalipayon sa pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Uban ang pagsalig, magampo kita. Señor Santo Niño, kami. Nga si Papa Leo, ang mga obispo ug ang tanang kaparian, kanunay magtudlo ngadto sa Ginoo, pinaagi sa ilang pag-alagad dinhi sa yuta, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga naa sa katungdanan, magwagtang sa tanang matang sa pagpataas sa kaugalingon, agig tubag sa ilang pag-alagad, alang sa kaayuhan sa tanan, magampo kita sa Ginoo. Nga atong mapalig-on pag-usab, ang atong pagtuo, pinaagi sa paglikay sa sala ug pagsundog sa pagkamapaubsano ni San Juan Bautista ug sa atong Ginoong Hesukristo nga nahimong usa ka bata alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batan-on alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin, magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halangdong Teofilo kamumot, ngadto sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanginahanglan, madasig pinaagi sa tabang ug mga pag-ampo sa simbahan, magampo kita sa Ginoo.
ang mga magtutuo nga mitaliwan na, mahatagan og pahulay nga dayon, ug maglipay sa walay katapusan, uban sa mga santos sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Señor, Santo Niño, kanuy kami. Mahigugmaong Dios, nalipay ka sa imong katawhan nga nagpuyo sa kaligdong ug nagpabilin diha sa ilang pagtuo. Paminawa ang mga pag-ampo nga gihalad sa imong katawhan ug tabangi kami sa magmaya diha kanimo pinaagi sa imong anak nga si Hesu Kristo nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton nato sa gidawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamud, alang sa pagdahig ug imaya sa iyang ngalan, alang sa imong tagapasalanas tibuok na iyang santos nga simbahan. O Dios, ikaw tagmugna sa tinuod nga debosyon ug panagdait. Nangamuyo kami nga imong itugot nga ang among simbahan ingon sa angay, ang imong kahalangdon pinaagi nining misteryo. Ug daniha kami sa dugang nga pagpakighiusa kanimo, ug sa usag-usa kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang bayaw sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay karong adlaw imong gipadayag diha ni Kristo ang imong tunhay nga laraw sa kaluwasan. Imo siyang gipakita nga kahayag sa tanang katawhan. Karon nga ang iyang himaya misidlak na dinhi kanamo nga may kamatayon. Imong gibag-o ang katawhan diha sa iyang walay kamatayon nga kasamahan. Ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo
nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan,
Muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang timaan nga kita managsuon, panagdait. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dali ko angay makalawat kanimo, kapanipabulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan,
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita, O Ginoo, kining sakramento mahimuunta nga among kusog. Tudloi kami pagmahal sa tanang kaayuhan nga imong gihatag kanamo, ug tabangi kami sa pagpaningkamot sa pagdangat sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis uyamot, Dios o Ginoo kong may gugmaon, nga tungod sa imong pagigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka birhen. Nasakit ako o kining imong pagigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasaylo ang akong mga kasaypanan, ug kaayo nga walay sama. Hayagi ug lig-una ang akong galamhan aron sa pag-alagad nimo ug sa paglikay sa kaigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon uyamot, nagaluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagasimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagaampo ako kanimo, nga hatagan ako sa imong grasya ug ang gipangayo ko niining nobena. Kon mahiangay sa imong kabubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikatulong adlaw pangamuyo. O Jesus nga matamis uyamot, nga tungod sa imong pagigugma sa mga katawhan, gilamdagan mo ang ilang hunahuna, aron ilhon nila ang imong pagkadiyos. Nagasimba ako kanimo, uban sa halangdon sa mga kapunungan sa mga prinsipados, pagitugyan mo sa pagbantay sa mga gingharian, aron ilhon nila nga ikaw ra ang Dios nga matuod. Nangamuyo ako kanimo, nga pag-ausahon mo ang tanang mga katawhan sa katilingban sa mga Kristiyanos, ug tagaan mo kami, Ginoong Santo Niño, sa hingpit nga pagtuman sa mga tuluhan, aron sa among pagkamatay, hiaguman namo ang imong gingharian sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayoon ni Senyor Santo Niño, nga dunggon ang atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon ni ining Eucharistikanhong selebrasyon. O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa pagigugma, nagasimba karon sa imong kama, ug nagaampo kanimo. Itugot mo nga panagdait o panagiuyon sa mga haring, lamdagan mo sa kahayag sa imong grasya ang mga erehes o ang mga sasalos, aron makaila o magsimba sila sa imong pagkadiyos. Ang mga sala nga mahinusulon, papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio sa mga kasakit nila, ug hatagan mo kami tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daygon ug sa ulugon ta ang silimpahon nga ngalan ni Jesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibaluog mga pasalamat.
Sa ngalan sa Tanang Kapariang Agustino, dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing ug nito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa buntag, Misa Nobina, meaning ikatulong nga adlaw sa nobinaryo. Sa Mass og pilgrim sponsors, praying communities, florist of the day, sa atong choir, one in Him, SRP Parish Cordoba, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug dibuto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon. Sa kanila ug kanatong tanan, masipang pakpak. Pasalamatan usab ngadto sa ilang mainiton ug kinasingkasing nga pagpangama, pagserbisyo, pagsuporta o pagdawat sa mga responsibilidad isip hermano o hermana mayores karong tuiga, si Hermano Mayor Mr. Edgar Mary Sarmiento o Hermana Mayor Mrs. Jennifer Helen Wegel Sarmiento, masipang pakpak alang kanila. Pasalamatan usab nato ang mga paring mikonsilibra ning misa karon, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Ug ngadto sa atong mass presider ug homilist, siya ang parochial vicar sa Cebu Metropolitan Cathedral, si Reverend Father Angelito D. Heraldes, laing masipang pakpak. Ug labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daigon sa pinamasipang pakpak. Viva Pit Senyor! Viva Senyor Santo Niño! Viva Pit Senyor! Masipang pakpak kang Senyor Santo Niño. Dagang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pagampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon, ug tudloi kami sa paggamit niini, aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pagampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagin Hesukristo among manuluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Iduko ang inyong ulo alang sa panalangin. Si Senyor Santo Niño manalipod unta og manalangin sa atong nasud uban sa kaabunda sa iyang grasya. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Dasigod unta niya ang atong mga batan-on ug panalipdan ng atong mga kabataan. Amen. Bugkuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Senyor! Viva